Bueno, mga kaigsuunan, intak na karon sa kabuntagon, kaudton, o gagabion sa alas tibuok kalibutan, mga tubag na sabta sa mga isyo, mahitungod yapon no, na sa mga pagkaon, mga kaigsuunan, mga higala, no? Mga pagkaon nga matud pa nga naipamahayag usab ni Rekli Lumapay, o ako kabalon siya reliyon niya, ato ning madungog karon mga kapaglaom. Unya ayha din nato i-emphasize no. Ato nang patalinghugan mga higala. Apas dili pa atong gipangumusta ang tanan nato nga mga suking tigpaminaw nga naminaw karon sa nagadindiin nga mga dapit o mga lugar. Ay uban udton, ay uban gabi, ay uban sa buntag no. Depende. Kaya kining atong Sibya lukop ni sa tibuok kalibutan higala via social media o atong patalinghugan una mga kaigsunan kung unsa ang pamahayag ni ining nagtubag sa pangutanang makaon ba ang baboy Rekli Lumapay mo na siya mga tubag sa pangutana kung makaon bang baboy yan ang tubag gini makaon ikat sa sinugdan nagayok o buhay mahimong kanon. Genesis chapter 9 verse 3. Apan sa pag-abot sa kapanahon ni Moises diin ang Dios nagpili sa Israel ingon nga piniling katawan yan ang Dios naghatag sa unang tugon ug nga nga tugon adunay sugo kabahin sa mga mananap nga gipailang mawgaw nga dili nila mahimong kaunon apil na niya na ang baboy. Leviticus chapter 11. Niya na ang Dios nagpasidaan sa iyang piniling katawan nga kung kiniilang sa pakon lakit niya na ang pagkaon sa baboy sila pagkasilutan. Isaiah chapter 66 verse 15 to 17. Apan kana nga mga kabalauran o mga tulamanon alang lamang kana siya sa Israel. Wow naman! Psalm chapter 147 Wow! verse 19 to Wow! 20. Apan sa diyang gilapas sa Israel ang unang tugon, ang Dios nagsaad nga maghimo siyang bagong tugon nga dili na kapareho sa unang tugon. Jeremiah chapter 31 verse 31 to 32. O kini natuman sa namatay si Kristo dito sa cross. Ephesians chapter 2 verse 15. Gikuha niya ang nauna or matukod niya ang ikaduha. Hebrews chapter 10 verse 9. Yan na wala na mahukman pinagis wala na mahukman pinagi sa daang tulamanon lakip na niya na ang bahin sa kalanon. Colossians chapter 2 verse 14 to 17. Hinaut kina nakahatag og dugang katinawan kay kung may alam sa balahan nga kasulatan sa mga bakat nga pagtulungan ikaw dili malimpungan. Bueno mga igsoon aton tubagon si Rekli Lumapay mga kapaglaom no. Mga kaigsuonan kay importante kayo nga matubag ang iyasang pangutana makaon ba ang baboy o ipakaon ba ang baboy. Gigamit niya Genesis 9:3 na aon tay Biblia mga kaigsuonan. Basahon na to ang Biblia. 9:3 nag-ingon. Okay. Ang tanang buta nga nagalihok ug buhi mahimong kalanon. Mao ni ang giingon. Kay naglihok mahimong kalanon nga baboy ang lihok man. Pwede ipakaon. Unya karon kay si Adan ug iba nilihok man. Pwede dito kaunon. Ora so sa logic na nga kaigsunan dili siya pwede no. Dili siya pwede. Unsa mi gipasabot nini? Nga nagalihok nga buhi mahimong kalanon alang kaninyo unsa man ingon sa mga utanon. Ug mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Bersikulo 4 na ang mubuko ni Rekli mga kaigsunan. Wa ko baloon sa iyang relihiyon pero kabalo ko nga dili siya Adventista. Dili siya Sabbath keepers, Domingista siya. Pero di pud siya Katoliko kay nangatake mo siya Katoliko. Nayon dre sa 4, apan ang unod ani ana uban ang kinabuhi nini nga mao ang dugo dili nyo pagkanon. Asa nam to yang pamahayag nga ipakaon ang mga kaigsuonan kay naglihok. Ya pakaon kuno ang baboy niya pag-abot na kuno sa panahon sa Levitico, sa panahon ni Moses, gidid-an na sa gitagaag balaod ang mga Hudiyo, mga Israel, no? Mo na pamahayag niya mga kaigsuonan. Kung ano gidid-an na sab ang mga Israelinhon. Ato nang mabasa daw sa Levitico 11, no? 46 o 47 na mga balaod sa Israel daw na. Unya, kay doon na may balaod daw, kung mapakya sila adunay silot, ang
kalayo. Isaiah 66:15-17, yan ang pamahayag mga igsuon. Naisayo din si Recle lumapay mga igsuon nga ang nagakaon sa baboy sunugon apan ang iyang pamahayag, ang iyang paglihay nga ang sunugod kadto lang ang mga banay sa Israel o mga Hudiyo, no? Ang mga Hudiyo unya wa daw kuno tay labot. Unya kay napakyas man sila sa unang pakigsaad, unang tulumanon, muna nga giusab daw ni Kristo. Adunay tagna, no? Sa Jeremias 31:31-32 nga maghimo siya bag-ong kasabutan. Ya, sa Israel lang gyapon ha. Kung imo basahon ang Hebrewanon 6, sa Israel lang gyapon. Karon unsa man ang iyang pamahayag nga pag-abot ni Kristo, iya natong giwala ang balaod sa Old Testament. Unya gipasulod ang bag-ong kasabutan, Efeso 2:15, no? Nya Hebrewanon 19 giwala ang unang tugon o pakigsaad na kay dunay bag-ong pakigsaad. Unya ang iyang pamahayag ang mabasa sa Hebrewanon 19 nya apil na daw kabahin din na ang mga kalanon nga pwede na kaunon ang tanan. Aba ko na tinuod ba na mga kaigsunan ang iyang ipamahayag? Dili tinuod. Una lang teksto niya 9:3 ang tubag ni 9:4 nga dili nyo pagakanon ang unod uban sa dugo. Sa panahon sa Henesis mga kaigsunan, wa pay Levitiko. Wala pay gitugot nga unod mga kaigsunan. Wala pay gidili, wa pa pay gitugot. Nga naman, wala pa itugot ang pagkaon ug unod. Panahon ra na mga kaigsuonan, mga igala, sa panahon sa Levitiko, aduna nay gidili sa Ginoo, aduna say ipakaon. Pero sa unang panahon, sa panahon nila adan og iba mga prutas ang ilang mga pagkaon, mga utanon sumala sa Henesis 9:3, mga utanon. O ayaw tong kay mulihok kauno na, di po na pwede kay si Adan og si Iba nang lihok ra ba to, no? Karon unsa may gipasabot mga kaigsunan? Alang ra ba sa Israel? Wala magsulti ang Biblia nga alang lang sa Israel. May posibilidad ang Israel gitagaan kay katawhan mas Ginoo. Ya paganing gipamahayag nga mga katawhang pinili, mga balaan, gitagaan yung balaod. Mo do ang logic ana mga kapaglaom nga kun katawhan kas Ginoo tagaan kag balaod nga may tungod sa mga pagkaon nga gidili o mga pagkaon nga wala gidili, pwede natong kaunon mga igsuon, no? Mao na ang logic ana. Karon nagpasabot dili kay utro-utrohon. Usa man pagsabot nato sa Ginoo nga nasayop siya sa una niyang sugo. Wala, no? Unsa may gipasabot ang Brother Jerry? Naay gipasabot. Naay bag-ong moabot, aduna po'y daan pasiuna before moabot. Kinsa man ang moabot? Hebrewanon 10:1-5, ayaw na mo sa mga halad-halad. Sa unang panahon, mga kabaglaom, ang Old Testament, nagsalig sila, mapasaylo ang sala, pinaagi sa dugo sa karnero, dugo sa nating baka o sa mga hinlo, ihalad na siya. O, nagtumbok na nga naay Kristo nga katapusang halad, no? Katapusang halad. Efeso 5:1-2. Siya ang katapusang halad. Karon kay niabot man ang bag-ong pakigsaad ang dugo ni Kristo may bag-ong pakigsaad. Unang Korinto 11:25. Ang dugo ni Kristo may bag-ong pakigsaad. Dili kay nay bag-ong balaod. Maora gyapon ang balaod mga kaigsunan. Doon na ang bag-ong pakigsaad dugo ni Kristo, ang daang pakigsaad dugo sa karnero. Sumala sa 7:19 sa Hebrewanon o 10:17. Nadia mga igsuon dugo sa karnero, dugo sa mananap, muna Old Testament o daang kasabutan. Ang New Testament dugo ni Kristo. Suma sa mabasa. Na kini yang pamahayag igsuon niya wala na kuno to. Dili sampulan di ka, Brad Rickle ha. Pag-ingon niya, gidili ang larawan, asa man kanagan. Di ba sa Exodo? Okay, kaya wala mo ko nga wala po ka ng mga larawan, kay usa man ka sa mga protestante. But pasabot, dagan ka dito. Nga asa naman ang giingon na to nga, giwala ng unang kasabutan. Wa lang nato masabde, ang unang kasabutan mga kaigsunan, mauka na ang unsa,
dugo sa mga mananap. Nga gi-practice ka na sa panahon ni Abil. O, naghalad siya, kay nagtumbok na sa kaluwasan nga pagpakamatay ni Kristos Kalbaryo sa krus. Kanang Episodos 15, kung imo nang basahon ang 16, ang gikuha katong babag, dako man gunang babag igsuon, kana bitang pagguyod sa karnero, o wa kay kanding, kung wa kay mga karnero, wa kay baka, unsa may mong ihalad, dako kay nang babag, gikuha ka na nga babag mga kaigsunan. Kay gipuli si Kristo, Hebrehanon 10, 1 hantod sa 5, ayaw na mo atong halad-halad nga dugo sa karnero, dugo sa mananap, kundili ang ako ng lawas. Di ba klaro kayo mo na gikuha? Dili ang 10 commandments, dili ang mga gidili nga mga pagkaon. Di usa ko na nimo pagsabot strictly lumapay. Oh. Ya, naapay iyang mga rhyme mga kaigsunan nga di kuno ta malimbungan kung kita nasayod sa kasulatan tinuod na, pero ang pangutana ikaw wa ka ba nga malimbungi? Nga ang limbong ni Satanas igsuon pagkaon. Gilimbungan si Adan ug Eva tungod sa pagkaon. Karon igsuon katapusang mga adlaw gilimbungan na usab ang mga tao tungod sa pagkaon anang gidili giwali na gitugot. Kabalo kag kinsa na 2 Corinto 11:14-15 ang yawa nagbaton og mga ministro. Ang yawa igsuon against sa balaod si Ginoo. Pag ingos Ginoo ayaw pagkaon, ingon ang yawa kaon. Pag ingos Ginoo kaon kaning baka karnero, mingon pud ang yawa ayaw kaon kay utan na lang taron. Mao na ang resulta, binali ng iya mga kaigsunan. Nakita na hinuon ang nagtuman sa kasulatan, kita na hinuon mahimong demonyo sa kadako ng peligro mga kaigsunan. No? Ang hinaot ko nga masabtan ni igsuon kay gitubag nako ang mga isyo ni Rickley Lumapay. Hinaot ko nga masabtan po na niya, no? Kung unsa o naa pa ba siya karon ning kalibutan na o dili kay pataka lang tang istorya kay lagi mo ay atong nasabtan dili na ang giingon sa Biblia gisulat ang kaniadto kay aros pagtuon kanato karon makabaton tag paglaom dili kay giwad-on nato ang tugon nga walay katapusan makaigsunan. Hantod karon igsoon nagpabilin pa na nga mga balaod kay wala na siya mabilong sa seremonyal. Bueno, igsoon na tayong panahon. Salamat kay sa tanan nga nagpatalinghog, tanan nga nagtanaw diri sa atong tulumon paguting kay kamatuoran, pangutana Brother Jerry, o gitubag nato ang nalibgan nga mga pangutana ilabi na sa ato nga mga kaigsoon. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.